Yo, what up? It's your boy Joe, right back and again for another video content. And for today's video, na ini-request na ako nga i-react doon ako ni nga music nga ang title Huyang. So, ang nagkanta di dani is ang Serenity Band. So, ato paminawon kung beauty ba siya or dili. So, mo to ni namay ni request na ako nga i-react to ni. So, ato ning i-react. So, di na ako magdugay pa. Let's get started. So, muna to, mag-start na ta. Okay. So, Huyang by Serenity Band Bohol. So, official lyrics video din isa guys, okay? Let's go. So, ito, tara. Naro. Okay. Loading. Sakit pero di ko matugan sa uni para ako madunggan sa mga butang na akong pagkahisgutan, mga butang na akong kinahanglan. Ing-ana ba ko kalisod sabtong nimo, sabtong nila. Ing-ana ba ko kakuskan sa imong panan. Dili ko moingon na kaya ang tanan, kay ako naglisod sa abing nimo. Kaya ang tanan, gani ako naglisod pod ning atong kahimtang abing nimo. Okay ang tanan, Is it okay? abing nimo, ako ang kusgan. Abing nimo, ako'y gikinahanglan. Pero ako sa huyang, kinahanglan ko ukauban. Ah, man. Nice. Ugkuhan ba? Nice ang iyang kanang message ba sa music. Ang music ni Ja is like mura siya og nag-istorya siya through music sa ato mura siya og nag-create og letter or something like kung sa messenger pa or nag-text siya about sa iyang feelings nga bisag kapoy na kayo ang iyang nasa iyang lawas, iyang mental ni Ja, iyang physical, mentally kana still nagpadayon gyapon siya sa iyang laban sa kinabuhi. Di wag gyapon siya ni give up. So mo to nice ang iyang message para na hora po da. Don't get me wrong. So padayon ta. Kapasan sa kalibutan, kanusa kahani mahuman, masakit yung basa hilom, magpaabot sa kaluwas na kidahom. Naghangyo ako
kay para na jud ba mura jud para dyan sa mga breadwinners. Feel na ako kaning kata para dyan sa mga breadwinners nga bisag kapoy na kayo ang ilahang nasa ilang dughan, bisag grabe nakakapoy kay tungod kay gisaligan sila. Still nagpadayon gyapon sila glaban bisag ikapoy na sila. So moto dili lang sad foods about sa breadwinner, about po ni sa kinabuhi sa tao nga bisag grabe na kayo kakapoy, bisag wala na jud tay gisampit, wala na tay like ikasampit sa ubang tao kay mura lagi gakalisod na ta og duol kay basin ma-judge ta or something nga na. Still nagpadayon gyapon tag laban sa atuang kaugalingong laban moto. So nagpadayon gyapon tag laban sa tong kaugalingong laban mo jud ay para na ako diri. So ako pod nga sometimes na physically drain ko or o mentally drain ko, but still I need to fight para lang pod sa pamilya na ho ug sa akong kaugalingon. Mo nay nasa ako ang mindset bisag grabe nakakapoy ako ang lawas, grabe nakakapoy ang ako ang mental health na ko. Night times nga murag ma-drain ko, but still napadayon gyud ko laban sa akong kaugalingong laban kay what I choice kundi laban lang gyapon ta. Bisag ka grabe nakakapoy, laban lang gyapon ta. Yes, natural na ng kapuyon ta kay tao ra ta, dili ta robot, but still laban gyapon ta. So mo di murag feel nga murag nice jud siya para sa mga tao nga still naglaban gyapon sa ilahang fight nga bisag grabe na kayo nga ara kakapoy na kadyo silang kinabuhi. So mo na to, balik ta. Dili ko moingon nga kaya ang tanan, kay ako naglisod sa abi nimo. Kaya ang tanan, gani ako naglisod pod ning atong kahimtang. Abi nimo ako ang kusgan, abi nimo wa ko'y gikinahanglan. Bisan pa ug ako ang uyak, kung ikaw na as kiliran, wala ko'y laing kinahanglan. Huyang stream na siya sa Spotify, iTunes, and YouTube Music. So yes guys, mo to Huyang by Serenity Band Bohol. So mo na to kay Ledescope Productions Bohol. So mo to guys, mo din ni ang Huyang by Serenity Band Bohol. So performed by Serenity Band Bohol Band. Music and lyrics by Julian Dio Jabonila, Irish Salarda, and Frederick Bautista. Music production by Richard Byrne B. Lagroma, and lyrics video by Kaleidoscope Bohol Productions. Okay, so man, subscribe na to ni. Subscribe guys, subscribe. So what can I say about this lyrics video or this song is that bisa pa grabe ka kapoy, as what I've said earlier sa katong nag-start ng video. Bisa grabe ka kapoy na ang imong kaugalingon, dili ta robot, pwede ta musampit nga dili na to kaya. Being weak is not weakness, okay? I don't know kung it makes sense na siya. Being weak is not a weakness, kay natural na dyan na sa tao nga kapuyon, natural na sa tao nga ma-weak kay dili ta robot. So bisa pa ma-weak ta, di gyapon nato kalimtan nga mag-pray sa Ginoo, and also musampit ta sa mga tao nga gusto mo tabang sa tuwa. Kay at the end of the day, bisag ka na nga fight sa imong kinabuhi, dili ra ikaw nag-fight na. Pwede ka musampit sa tao nga
nga you need strength nga na. So ako nga naka-realize po ko sa galingon nga ako nagtrabaho po I need my job. Bisag grabe ka kapoy, I'm still doing my job. Why? Because I want to succeed. Na ako'y dreams, na ako'y gusto sa akong kagalingon, na ako'y gusto para sa akong pamilya. Na ako'y gusto sa akong pamilya. Nang nag-strive jud ko, trabaho ko, bisag grabe ka kapoy. Mentally strength, mentally physically strength na wala. Always zero. 100% up to zero dyan na siya. Mental health na ko, also zero sad. But still, musampit ya po kong tabang sa akong family, sa akong mga friends, sa akong partner, sa akong kaugalingon ug sa Ginoo. Always ko magsampit. Night times nga mura kog ma-zone ko na murag mag-lonely ko sa muta ako isa dire. Masakitan ko ug murag muhilak. Night times nga muhilak ko. So, yes, night times muhilak ko. Aminado ko, but still I'm still doing my best. I'm still doing my best even though night times nga mo exceed ako ang weaknesses. So, yun guys, thank you for watching in this video. So, I hope na nalingaw mo sa akong reaction video, and I hope na suportahan ninyo ang music sa Serenity Band, which is Huyang, and also kani ang naghimo sa lyrics. Correct me if I'm wrong. Ako ang friend ni siya, si Doc Judy. So shout out nimo Doc Judy, and congratulations kay nakahimo na juga kanta pun ako unta pod. So I think that's all for this video. Salamat din sa pagtanaw. It's your boy Jowa signing off.